Mayong gabi mga igsoon. Aniya nausab kita karon sa tulumanon nga gitawag hisgot-hisgot sa kamatuoran sumala sa Biblia mga igsoon. O ato gining gikahinan bisan sa ingani nga paagi mapaambit na to mga igsoon ang pulong sa Ginoo. Aning gabi una ni ako sa nimutangan karon nga medyo ngit gyud ang palibot mga igsoon. Pero tungod sa buhat sa Ginoo mga igsoon, dili ta magpadaog nini. Kinahanglan mintras may panahon pa ato yuning ipadayon mga igsoon pag may time ka. O sa ingani nga paagi mga igsoon. So ang uluhan nining akong ipaambit ang anak nga nawala mga igsoon. Atong paminaw ning istorya kon unsay hinungdan nganong nawala ning anak. Pero sa dili pa mga igsoon, ayong kalimot giimbitar ko kamo sa pag-like o subscribe. Natural lang mga igsoon, subscribe para sa atong YouTube channel mga igsoon. So daghang salamat sa inyo sa inyong pag subaybay o sa pagsigi og tan-aw nining akong channel o dalaygon ang Ginoo mga igsoon nga nagauban nga na kaninyo. Kaya ang tawo nga mahiligon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, active pa ang Holy Spirit mga igsoon. Pero kung ang tao nga wala na, palabay ra, nagpasabot nga wala na say fighting spirit sa Ginoo mga igsoon. O dili na to langanon ang bersikulo mga igsoon, makita ni sa sinulat ni San Lucas kapitulo 15 versikulo 11 mga igsoon. Mao ni ang istorya ni Ginoong Hesus sa unang panahon dito sa iyang mga tinun-an ug ato ning i-review mga igsoon. 11 Lucas kapitulo 15 versikulo 11 mga igsoon. Pasensya na mo sa background nga medyo ngit gyud. Ang importante lang maklaro ang atong mensahe, no? Okay, so basahon ako mga igsoon sa Catholic Bible ni siya. Og mipadayon si Hesus sa pagingon, diay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. So naghatag ni siya og istorya mga igsoon nga dihay usa ka tawo nga naay duha siya ka anak nga lalaki mga igsoon. Og ania ang sugilanon mga igsoon. Sa versikulo 12 nag-ingon diri, usa ka adlaw ni ana ang manghod miingon sa iyang amahan, tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan. Busa gibahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya ka anak mga igsoon. Tungod kay ni hangyo ang iyang anak nga kinamanghuran nga mangayo og bahin. So buotan sad kaayo ang amahan mga igsoon, iyang gibahin kini. Og sa 13 atong ipadayon, diri ra ta mo padayon mga igsoon, Lucas ra ta. Tapos sa pipila ka adlaw kay gihatag naman ni mga igsoon ngadto sa iyang anak nga kinamanghuran ang iyang bahin. So nilabay ang pipila ka adlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin og milangyaw siya sa layong dapit diin giusik-usik kaniya ang iyang salapi sa mga kahilayan. 14 mga igsoon, hangtod nga nahurot ang tanan
Unya miabot ang usa ka dakong gutom ni adtong dapita nga iyang naabtan, og nahimo siyang walay nahot, nahimo siyang wala yamo gyud, og sa binul-anon pa namang igsoon, jamo gyud mo na ya wa jamo sa binul-anon mga igsoon. So walay nahot mga igsoon. Kinsi, busa mialagad na lang siya sa usa sa mga lumulupyo niadtong dapita, og gipadala siya ngadto sa uma aron pag-atiman sa mga baboy. So gikan sa iyang bahin mga igsoon, iyang gibaligya, milangyaw siya og adto sa mga kahilayan, og nahurot ang iyang katigayunan, og gitawag siya walay nahot, og siya nahimo na usab nga ulipon mga igsoon og nag-atiman sa mga baboy. So naa na siya agalon mga igsoon. 16. Tungod sa kagutom, buot na lang unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog ngadto sa mga baboy, tungod kay walay mihatag kaniya. So, perting gutuman na gyud mga igsoon ang iyang gipamati. Bisag halos na lang siguro ni siya mosaw sa sa pagkaon sa baboy. Pero sa katapusan 17 mga igsoon, maingon diri sa 17, sa katapusan nakaamgo siya. Nakaamgo. Ang meaning ani mga igsoon, medyo nahigmata siya, nakaamgo. Sa dako niyang sayop, og miingon siya, nagsobra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan. Nakahuna-huna siya sa iyang amahan mga igsoon, kanilangyaw man siya. Samtang ako aniya hapit na mamatay sa kagutom. Pagka makalilisang mga igsoon. So nakita niya nga dakong sayop ang iyang nabuhat, og nakahuna-huna siya sa iyang amahan. Ang iyang mga sinuhulan sa iyang amahan dito, nanubra ang mga pagkaon mga igsoon. Nya siya, iyang gikumpara sa iyang kahimtang nga hapit na siya mamatay sa kagutom. Pastilan mga igsoon. No, ipadayon nato ang istorya. Versikulo 18. Busa mo pauli ako ngadto sa akong amahan, og sultihan ko siya, tay nakasala ako sa Dios og kanimo. So iyang giplano mga igsoon kon unsay angay niyang istorya ngadto sa iyang amahan sa panahon nga muuli na siya. So dili nato dugayon ang istorya mga igsoon, tungod kay sa iyang kapait, gikan sa hayahay, gipamaligya ngadto sa kahilayan, ug hantod sa kapait mga igsoon, nakahuna-huna siya sa pagbalik sa iyang amahan. Okay. 19. Ingon niya, dili na ako angayng ilhon nga imong anak, isipan na lang ako nga usa ka sa imong mga sinuhulan. Mo ni iyang giplano mga igsoon nga iyang istorya ngadto sa iyang amahan. So wala siya maglangan, versikulo 20 sa iyang gibuhat. Busa milakaw siya og mipauli ngadto sa iyang amahan. Mipauli siya mga higala o mga igsoon. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan. Taas kayo panglantaw ang amahan mga igsoon. Layo pagani kayo, nakitaan na niya bisan sa gidugayon sa paglakaw sa iyang anak mga igsoon. Nakita na niya. Munang naluoy siya sa iyang anak og midagan aron pagtagbo kaniya, og unya migakos
og mihalok kaniya mga igsoon pagka makalilisang. So ingana ang pag mainiton nga pagdawat sa amahan mga igsoon sa iyang anak. So 21. Unya miingon ang anak ngadto sa amahan. So mao naman ni iyang gipraktisan mga igsoon. Naingon siya, tay, nakasala ako sa Dios og kanimo. Dili na ako angay ilhon nga imong anak. Pero ang pangutana ni mga igsoon, di panumbaling ba ni sa iyang amahan? Versikulo 22, sa gibuhat sa iyang amahan ngayon. Apan ang amahan, mitawag sa iyang mga sulugoon, dali, miingon siya, dad-a nga ri ang labing maanindot nga bisti, og isulob kaniya. Sulobi usab og singsing ang iyang tudlo og sapatusi siya. Gibistihan siya maigsoon. Siguro yagit na ni siyang purma. Unsa ni purma ni? Gisuloban ni siya og maanindot nga bisti maigsoon. Og gisingsingan pa. Versikulo 13 o 23. Ningon diri, og kuhaa ang pinatambok nga nating baka og ihawa kay magkumbira kita pagkanindot mga igsoon. So pagka makalilisang mga igsoon. So muna diha sa 23 mga igsoon og sa 24, kay kining akong anak namatay na apan karon nabuhi, nawala siya apan karon nakit-an. Busa gisugdan nila ang kumbira. O, nagsugod na ang kumbira mga igsoon. 25 mga igsoon. Niining higayuna didto sa uma ang iyang anak nga magulang. So pag kumbira di mga igsoon ang iyang usak anak nga magulang, wala pa diha. So tuwa di ay sa uma. So mo ni, og sa iya ng pagpauli, og sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni og ang mga panagsayaw. Muni, medyo natingala siya mga igsoon. Kaya nibati og mga huni. Sinsya mga igsoon. Og nagsayaw, busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon og iyang gipangutana. Ingon siya, nagunsa man kamo diha? Nangutana ang magulang mga igsoon. Kaya pagkuha niya medyo bibo man. 27 mga igsoon. Bili na to nilang ano ng istorya. Mitubag ang sulugoon, ang imong manghod mipauli na. O gipaihaw sa imong amahan ang pinatambok nga nating baka tungod kay nahiuli man nga maayong lawas ang imong igsoon. Ibaw ba nga maigsoon kung unsay reaksyon sa maguwang maigsoon? Lipay ba nga ni siya? O unsay iyang ibuhat? 28 maigsoon. Nasuko ang magulang, wala mosulod sa balay. Perting suko Yep. Migula dayon ang iyang amahan o gialam-alaman siya aron mosulod maigsoon. Tungod kay nasuko man siya dito sa gawas, migawas ang iyang amahan o gialam-alaman siya. 29. Apan mitubag siya, tay, una-una aragod, sulod sa daghang mga tuig nagalagad ako kanimo ingon sa usa ka ulipon ug wala gayud ako makasupak sa imong mga sugo. Apan unsa may imong gihatag kanako? Wala gayud, di ba? Bisag nati nga kanding na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Muna ang iyang gisumbat mga igsoon sa iyang amahan. Versikulo 30 mga igsoon.
apan kanang imong anak nag-usik-usik sa tanan mong katigayonan, uban sa mga daotang babay o sa iyang pagpahiuli, imo hinuong giihawan o pinatambok nga nating baka. Iya pang gidaot niya maigsoon ang iyang usa ka igsoon. 31 maigsoon unsa kay kuan sa amahan, sa may tubag sa amahan ini. Ang amahan mitubag, anak, ikaw kanunay nga uban kanako og imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan 32 maison, apan kinahanglan gayud nga magkumbira o maglipay kita kay ang imong igsuon namatay o karon nabuhi. Wala siya o karon nakaplagana. Mauni ang sugilanon mga igsoon. Ang pangutana ni mga igsoon, kinsa man gyud kaha ang nawala nila? Ang anak ba nga manghod o ang magulang mga igsoon? Ato ning tagaan o gamay paghubad mga igsoon sa akong obserbasyon ini mga igsoon, pinagi sa manghod mga igsoon, agig pag-alagad ngadto sa Ginoo, ni backslide ni siya. Ang kamatuoran iyang giusik-usikan, kung unsay iyang nakabot sa iyang kaugalingon mga igsoon, sa iyang pagtuon sa balaang kasulatan, iyan gibaliwala ug iyan ning giusik-usikan isip katigayunan sa iyang katungod mga igsoon. Og nidong siya sa mga kahilayan. So nitalikod siya sa kamatuoran na gitawag sa Diyos nga amahan mga igsoon. Og sa kadugayan mga igsoon tungod sa iyang kapait, kalisod, kasakit, nakaamgo siya og nibalik pag-alagad ngadto sa amahan mga igsoon. Dalay ko ng Ginoo. Unya sa side pud sa amahan mga igsoon, bisag unsa kadautan ang anak, basta mo balik ngadto kaniya iyang pagadawaton, wala na siya magkwenta kung unsa pa. Mauna siya maigsoon. Kung ang iyang anak mawala, maguol na siya. Pero kung ang anak mo balik, malipay sad siya maigsoon sa pag-alagad ngadto kaniya og pasayloon niya ang iyang mga sala. Ang usa ka anak maigsoon kini magulang, kauban-uban na napuntay makuha ani. Ibutang sa nato mga igsoon nga gasigi na ning alagad ngadto sa Ginoo, may posisyon na ni sa simbahan, nagsunod na ni sa mga kuan diha sa simbahan, naglikay ni sa mga supak sa napulo nga sugo. Pero usahay, wala na to mabantay mga igsoon nga ang atong kinaiya, wa pa gyud ay masibo mga igsoon. Gikan sa atong pagbautismo, nakabaton tag bautismo mga igsoon, nag-edad na tagpila na katuig, 30, 40 na katuig, walay backslide, sigig simba, naanay posisyon sa simbahan. Pero kumusta ang atong kinaiya mga igsoon? Nahisibo ba gina siya? Maunay pangutana na mga igsoon, basin kita nawala na sanda sa dalan sa kamatuoran mga igsoon. Umuna nga gikinahanglan mga igsoon ang pagbag-o sa atong kinabuhi. Maunang ang Diyos amahan andam kanunay nga mudawat kanato mga igsoon. Kung kita magbag-o sa atong kinabuhi, biyaan nato ang atong mga sala. So, mauna siya mga igsoon. Ang pangutana ani sa title mga igsoon nga akong gipaambit kaninyo, ang anak nga nawala.
kinsa gyud kaha ang nawala ani mga higsuon, mga higala. Kung inyong nasubay-subaya na nasundan ninyo ang istorya, timbang-timbanga mga igsoon, atong timbang-timbangon kung ang manghod ra ba kahay nawala o apil baka pod ang magulang mga igsoon nga nawala. Muna mga igsoon, kinahanglan mubati tagugma, dapat ang maguwang malipay siya nga naabot na ang iyang igsoon, pero unsa iyang gibati mga igsoon, kasina, no? Kasina mga igsoon. So wala niya ang gitawag nga gugma. Ang Dios may igsoon gugma. Muna dapat naa nato ang kinaiya nga mahigugmaon sa atong igsuon o sa isig katawo man nato mga igsoon. So daghang salamat mga igsoon og magampo na. Dalaygong Dios tagya sa mga kinabuhi. Daghang salamat ning pulong ang ipambit ng taknaan. Dalaygon ikaw og salamat sa imong gugma. Salamat nining tanan sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Og sa sunod mga igsoon, daghang salamat. Bye-bye og subscribe ayo kalimot.